Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then, ang kusang partner diri, Suwan dito yan. Kumusta ka mo tanan? Yan sa kita sa atong tulumanon. Kun ako ang pasulti yun. Asap dito ha, Lord, thank you kay Lord. Sa mga yata ka namong grasya. Matag adlaw, always say a prayer kita mga kaigsunan. Unas na nga itong pag-ampo, am kalinaw sa tibok kalibutan, o wani kagubot nga may tabo. Salamat sa kay Lord sa mga grasya. Nga mga yata ka namong matag adlaw. Salamat kayo og sa mga produkto nga giyatay usab ka namo. Dili ka namo ang sama sa ginama sa SED Marketing sama nining sunod Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang kaya kitang ipaglaban. Gracias ang ginama sa SED Marketing Incorporated. Mapalit sa tanang butika. Sa butika lang itong mapalit na ha. SED Liniment Oil, Celebrity Soap, Panyawan Coffee Mix, and then Panyawan Herbal Capsule o Kugon Herbal Capsule. Okay. Bueno, kaigsunan. Suwatan po karon itong katagan o pagdagano. Pinadaki ni sa kalalaki nga napatago ng singan nga Warlito. Kinigibatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Warlito. Mato nila kini ko ng kwarta makapausab sa batasan sa tao. Ugmaw niya ako asawa. Sawa pa may maminyo, pangkabuutan. Pero sa diyang minyo na may, naong naman kayo kwarta. Pero aron niya masabtan dyan akong suginanon. Inon ko nini pagsugod. When love was new, it was grand. We sat and gazed at the band. They were playing, we were singing our sonata of love. Why did we quarrel and part? What have you done to my heart? Now I'm playing and kept singing my sonata of love. Love is just a gamble. To lose would be too cruel. We can go on like this. Without you, how could I exist? Nothing to say, now you're gone. Nothing is left but our song. Yet I'm praying and keep singing my sonata of love. Ay, Warlito! ay, wala naman tingong ganda buhala. Warlito! Day! Agay, inahakong sa mata. Unsa man gawin mo nung ipanglaboy ng mga plato na doon, ya? Unsa ba kanya? Sige balak diha! Si balak. Huwag kayo lihok sa mga baton dinis ba? Sige balak diha! Ang patay-patay pa. Usay balak ba, uy? Nga nagkatakan, tara mo diri, di mo to balak? Muto'y kanta sa inyo? Ha? Hilos biyok niyo. Ikaw ko kanta, bi. Mukanta gali ka kanan dunay kinabuhi. Murag kag patay na kanta. Saan ko na pagkanta nga doon ay kinabuhi, be. Mukanta gani ka kanang parehas ani ba? Akala ko ikaw ay akin. Hey, totoo sa aking paningin. Hey, mao na ingon ana. Umutik kanta mo doon ay kinabuhi. Mura mo, multo nga nagbagulbol. Labi ay multo sa imong mata. At least ay kinabuhi, dili patay. Usa man din ang multo. Sabi na, buhi din na. Hilo na diha ang istorya. Panghugas na dito. Hoy, your words ko, nag-ilis man ka, may date ka? Oo, taon eh. Taka mo na kagdate ko taon. Nga nag-ilis man ka? Mulakaw ka? Ay, ato ko sa lang parebador dahil kay doon na may trabaho doon. Ha? Doon na may trabaho Ato ko dito sila ha. Makatabang mo sila kung kanang panday silang kusina ba. O nya, suhulan ka. Oo, uy. Ay, amo lang trabaho to eh. Ako tabangan lang siya ba? Uy, pagpuyo diha, uy. Unsa magawi? Ano ko lang parebador? Hibawt ka nga, wa tayo lingaw dire.
Domingo ka ron. Hilom ay magaguhagok ka gyud dito. Nga di ka kakwarta, kakapoy ang trabaho ah. Ako rin siyang tabangan kay pagpapanday ba? Magpapanday sa atong sa pagpanday raman ning atong bahay dahi mitabang raman na siya. Wa gyud daw tong ngayog suhol. Kay kumpare ko na ako. Nakalitok gyud ah. Pahuway dia ha, pahuway. Naunsa man na siya ta? Mulakaw ka unya ako magunsa man ko. Ako ra ko sa dire. Di mo suroy ka. Problema ko mo ni mo eh. Ano sa kalibo? Suroy dito ka. Pasuyon tani mo ana. Uy, makadas magpalangkog na maligyag man ni. Kada kong preso nako. Ano ka mapreso ka? Ha? Oh, huna-huna ako no. Pila ra na ko sa kalibo. Mura ra 20 pesos ron. Nya pasuroyon ko nimo. Siyempre, uy, mamalit ko kung sa akong ganahan. Unyag makuwangan na, makatapal pa ko. Unyag mahurot ko nagpalit. Diwan na ko'y kwarta mahabilin. Unyag inik uli na ako, wala ko ikablete. Siyempre, maglakaw ko. Iniglakaw na ako, makadas magkong dumaligag man eh. Siyempre, pabayron ko. Ako, ano Kung sa may ibayad na ako nga naglakaw naman lang gani ko. Siyempre, iba preso, gid ko. Hawak na niyo eh. Dito sa kalibo. 2,000 na. Aw, kanino. May kabayad ako makadas man kog man ni. Sige dong. Ayaw kay pagdugay dito ha. May trabaho para baka ugma. Ha? I-regards lang ko ni Paribador og ni Maridelia ha. Ako rin mangugas sa mga plato dong. Pag-ayo-ayo dito ha. Ay kapalabig inom. Ayaw ha, ayaw gyud. Mga duha ka kahon limit na okay? Sige. Maligo pa ko. Bye. Sa pastilan ni babayana eh. Naong yung kwarta. Mura dog 10 panas. Kakirot pa. Mauto, grabe ka maldita ng asawa na ko. Naulog kay kwarta. Na, napay agtang sa inaha. Maridok ang tugan ng panalang. Kalagot kayo. Kay kupaslakan kayo mo kwarta ang ba. Umuhilom na yun eh. Nako kay ngisi. Abot ko dunggan. Unya to. Pribador, may ganyan ka. Okay. May kanikalugan ka. Kalugar ko rin suroy, pre. Oh. Okay ra kay ko, pre. Tinod bitaw ka po. Kaya sige, standby sa bayo eh. Haligi. Sige, atubang yung marisinda niyo mo. Dugay, pre, mag-ailis mo na akong marisinda ba? Awa niya. Kay kamuray sige tubang. Suroy, pre, sabi sa asa. Ano sabi ako eh? Bisag, ari lang yung kanang suroy ko, ba eh? Kira-kira. Mabitaw, pre. Ni ako ron, nasuroy isag ko kay Mike, makalugar sa ka, maka-entertain ka na ako kay makalugar sa ka. Okay, pre. Okay raman ka si marisinda, pre, ha? Nga ni sa suroy ba? Why problema? Primero, di to tumusugot. O naman? Kay sila lang ko nung usa mabilin sa bahay. Ay, gidan lang tato ni mo. Ako sa Bradilya din rin, naunsa mo ka eh. Na, di kuyog ko eh. May ano itugtan mo kanya, pre, nga mo, ani karon din sa amo. Ay, ang ako mang gipaslakan ng kwarta ba? Aro di na magsikig tagaw to. Mo ba? Ura, gupbox. Naong kay kwarta ba hana eh. Lagot bisa ko. Ay, naganara, pre, lisod ka na. Magubot mong gun may pre-town. Bida, niya, sige lang kaghatag niya kwarta. Kasi mo ihatag ang niya ang imo sweldo, di sa tanan. Na, kung akong ihatag niya pre, wa na. Usara ka semana, hurot yung sweldo na ko. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Grabe ha, sagudahan na, pre, purbida. Mo lagi pre, has kang gastadura ba hana? Kutob sa magkit ang naganahan niya. Paliton nga na yun, basta na alay kwarta. Wa gani. Kulos mao tingin na. Imo mga giana. God giana di mo. Unsa mo ka oy? Di wa mo ko mag-ana na niya pre. Ang butog di siya na makakuha ng iyong abilidad eh. Oo ba? Purbida, no? Gyud sa unsam din ang abilidad ni Mari day ha? Kanang inegsweldo ba? Kung mahimo gani, usara ka daw, hurot na yun na. Yawa sa abilidad ng Mari ah. Grabe lagi kayo pre. Purbida, may ra gyud ay wa ni mo dadaan si Mari pre. Nga naman pre. Basig batak dalo niya sa Bradilya ni mo na. Yati ni no kidot ka no? Mo na problema na ko sa mga asawa pre. Pre, abi mo ka na yung problema. Ikaw mo kasulban na na. Saan mo lagi ako pre? Disiplinahan ang imong asawa. Saan mo na ko pagdisiplina nga maldita man kayo? Ay sos, paandir man ka. Dapat ikaw isog sa inyong palimay. Kay ikaw man mo haligi. Ikaw ang padre di pamilya. Ipakita niya nga ikaw may hawot sa inyo. Kung sabi ka eh, nalilip to sa amo. Akong tingog rin masunod. Kanaka asawa. Mura ng robot. Tando-tando lang na sa kung gusto. Di na siya makabuot. Ikaw rin mo din O pre. ako pa. Wala ing makapatas diri sa akong tingog. Ako rang yung tingog mo ay
Mulabaw din sa kumpanya ay. Ako ra. Kanang kang asawa. Pasabot ni mo, pre, ikaw rin makapataas. Oh, di na. Ako asawa di na kapataas og tingog. Ako ra. Mau ba, pre? Sa ato pa, huwag madungog doon nga, musingka ikaw. Natural. Sa ko taon kasi ensayo ng singhag na ako din eh. Ha? Mau ba, pre? Pida. Ang nito ko din mo din sa inyo, Oh, pre. ako ba? Ako ko'y hao din sa mua. Dan, badon. Oh, Uy, hala, si Mari, pre. tungod ka to, ha? Hinay kitingo sa. Huwag mo kasi sa banghag-banghag sa. Dito sa inyo, banghagal na ka. Ako rin doon ay katungod ng maninghag din eh, pre. Ako'y mo pataas sa akong tingog. Yeah, words. Sample ko na, pre. Ha? Adong, Ah, dong pasensya na ka dong ha. Nadugay ko kay, dugay man ko nakasakay utak sigot. oh, sa! Pero okay ra. Sige lang. Nakalungag na ka dong. Mana? Nakapangugan sa kasaplato. Kanalay akong malimtan ka. Unsa? Ano akala mo? Tanga? Oh, ningutan na raman ko gang. Sige gang, mapaway sa ako. Sige. Kita ka, pre? Ha? Away singhag-singhag sa. Sana. Oh, Ha? mau ba, pre? Di pa na mao, pre. Lain ko ni sa mo. At ang tingog may masunod. Gang, Unsa? nakapanglaban na ka? Wala pa! Ako bang ibang lain ang puti o di kolor? Ha? Unya, di ko pwede malabaron kay gikan pa ko nangutaw! Unsay rin gusto nyo pas mo rin akong kamot? Init mo kayo ng plan sa taon, ha? Unya, bugnaw kay tubig! Oh, sorry gang. Dungog na ka? Ha? Dungog na ka? Purtil tao, mga isuri taon. Apa, kay sus, tao na to. Kidot pa mo, pre. Uy. Are na ko, pre. Mag-inom tas gawat, pre. Tiwas sa ginom, dali. Yabag sa dinis paribador. Iya ko nung tingog ang masunod. Iya ko nung banghag-banghaga na yung asawa. Ka. Banghaga lagi. Pero iya na yung trabaho talan. Magkakidot. Kadugay ko mo na uli. Diyan pa manday ka. Kuan kining mutuang na pa man siya. Uy, di ba ko na siya dito ko sa ilang paribador? Dugay di ay. Basi na pa kay laing gihapit ha. O, saan mo na kumapit? Ambot lang nimo. Wa mo di ka kibaw. Ano, tamutangan mo rin tanim mo, uy. Nangutan na gani ko kay dugay man ka. Ngano bawal na mangutana? Ay, kanina mo sinda. Ibaw na ko nga nung gisapot ka. O, likin yun to. Saon ko man na. Na naman tay grocery. Para lingaw-lingaw na nimo. Iduwa ko nagbingo. Wa na oy usara na ka game warlito. Di pala yung kanyan to. Ano, usa ka libo na na. Kinuo ko nimo warlito. Usa may pagtuon nimo nako. Usa ka Di pala yung usa ka libo. 2,000 na tanan. naunsa man ka uy, ka high blood basad nimo uy. Unsa man mukhaon na ka, sukaran ta ka. Ay na. Masahian ta lang ka babe kay basigi kapoy ka. Ayun lang lalagi! Masuko gid na siya uy. Pa-check up ka dong kay murag taas ka og taas ka pirmig dugo, murag high blood ka. Bebe, amin ang 2,000. Kaya magpatsika po. Da, ugo mo nag-ahos ay, aron mo ubos na dugo nimo. Inahak ng babihana ay. Uy, mausap pa ba ka batasan, ani? Recorded by X Thunder Gaming. Wadyo ko'y mahimo kay mahal lagi na ko asawa. Bisan og inahak ni dako. Agwanta lang yun ko. Pero, usa kay gayo na anak. Wadyo ko kaagwanta. Day, kaya kong bulingon og uniforme tayo, no? Uy, unsa gud ni warlito? O nakamansa man eh. Ay, dito sa mong trabahoan ba, nangaon mo gud may kay, may nag-birthday. Kauban na mo. Kaya, lami kay kalderita dyan nila. Uy, pagpangaon na mo na huwag mano na bansa kung sa nina. Nyumoyong ka lang ana. Unsaon mo kuno pagtangtang ana? Labi higa ni aron magkuha ang mansa. Ug unsaon lagi? Nga nagkamansa naman na. Huwag sa baan mo, O, di kanyin to, wala naman sa? Si pagtuon ni mo aning 500, klorene. Makukuha ra mansa. O, di pa kanyin to, Dili makuha og mansa warlito. O, punan na to, tuki na. Di ka po magkuha ang mansa na. Nga nagutong di makuha oy. Kuha lagi ni. Kuha man ganitong mansas tuba kani pay dili. Ako ray bahala ani. Inig uli nimo. Wa na ni. Hay, kanindot ani. Manlakaw ta. Dong, manghapit ka dito sa SMs. Asa? SMs ba SMs? Is-ims?
Kadiyot lang gud kaayo, sige na. Uy, unaon sa niya itong lakaw sindaw eh. Ay, kadiyot lang gud kaayo, magyan man ginato. Sige na, dali na pa. Dali Ayaw na kong birahaw, pa. mutumbot. Musa, damaganda na mga sakyanan, no? Di lagi ta, mga dagma. Dali na ba? Maligsan ta niya, ayaw ko birahaw, eh. Wala na, naligsan na tayo. Ano, buhay, buhay, buhay. Dong, buhi pa ka na, dong. Animal kasi na. Mamatay ko na yung mga kalaking buhag ako. Katong nagligis ni mo mo ito ang ngayon pabayro na sa ton driver. Asa ton driver? Asa ang driver? Didero ko, ma'am. Ma'am. Adi ay, kipasyagit pa kung ni mo na araday ka sa akong atubangan di ay. Sorry, ma'am. Uwato yo ah. Disgrasya gyud. Sinus ka siya? Lagi. Pamatay niya akong pana? Ha? Kung mamatay ni, ikaw niya puli ha? Ha? Bungod ka rin at bungog. Mas mamatay niya akong pana, ikaw may puli ha? Binuwag niya, mamoy. Bayad ako, bayad ako. Sige bayad! Bayralan ni mo ang kinabuhi sa akong pana, ha? Manubag lagi ko, ma'am. Ako'y gasto hospital. Anay, ma'am, oh. Pasiuna, ma'am. 5,000, oh. 5K. 5,000? Oh. Bayran na ni mo 5,000 ang kinabuhi sa akong pana? Pasiuna na, ha? Punaran ako 5K. Punaran ako 5K, oh. 10,000 na, ha? 10K na, 10K. Sunod dong, maghinay, magamping. Kaya ang disgrasya, sunod-sunod na gina nato. May gani, wa maunsa akong bana. Susunod, eh, ma'am. Unsa, ay, Sige, sir, sunod pag-amping mo ha, aron di mo makadisgrasya ba? Oh, sige, ma'am. Salamat, mama. Salamat, sad. Walito, bangon di, tara. sakit kayo. Muro na bali. Ang bukton. Ay, dama, aron naghaplas o panyawan. Uy, haplasin nagpanyawan liniment oil. Dali na. Ada ka, Miday. Madara lagi na. Si Ruel gani, adas magag-truck ni kargas gamay pa. Gihaplasan naman gani sed liniment oil. Bakit siguro ka? Kinsang ruwel ba? Si Ruel buktot ba? Bungot sa ito. Nanakot pituloy. Muna akong problema karon kay bisag unsaon naong kay kwarta niya akong asawa. Di ako may gisito lang og 10,000 lang sa inahak. Usaon man inako siya eh. Be, kamo kuno, sa inyo ikasultian eh. Unsa man kuno kung kamo ang pasultihon, warlito. Okay, ang sender ato karong adlaw Julian. Si Warlito, Ate Pres. Warlito. Ang problema ni si Ate Pres kay kaning yang asawa lagi kwarta-kwarta gyud naw. Okay. Kwarta-kwarta gyud naw kun panlitan sa mga pare atong example ha kanila katapusan ni tabo nila disgrasya sila. Nya gibayaran sila ato ng kadisgrasya nila. O di 5,000 imo lang ni kuno na akong asawa ha. Imo ba na? Imo lang ni bayaran 5,000 hangtod naabot og 20,000 nya. Nausab di siya. Sige dong nya kamo pagbantay taon mo nga di mo madisgrasya. Mao na si Ate Chris usab-usab ba tungod sa kwarta. Mausab ang kinaiya tungod sa kwarta. Kaya ang Pero disgrasya katong yung banawa mamatay. Wa taon siya, ako ba unsa? Ako ba unsa? Ang sakit rin siya. Sige, haplasin lang nagpanyawan. Giingnan taon-taon siya, yung bana taon. Mga na kausaban siya yung bana, siya ang asawa. Saon ko niya ang asawa nga, kwartang taon kay na, Ate Pres, saon mo Ato niya kaning taon. una. Ah. Dili, karon na lang. Karon lang ni. Oh, mao ni akong problema ron kay bisag kung saon taon ning naom kay kwarta ning gisito lang taon, 10,000 rin 18K sa inahak. Gisito ra Ate Pres. Oh. Kalain po dali asawa ha. Gisito ra 10,000 ang ang nahitabo kadahitabo sa bana. Mo. Nga, bam! Usa yung basa nito niya, be. Arebe. Kung ari ka diri sa tumalang kasulatan sa Old Testament, Oh, sa sa Biblia. pagultihon 6, versikulo 6, Saan? taong tapulan, kinahanglan makakaton ka og pagtulunan gikan sa mga hulmigas. Mo ba? Mm. Ano yung bigas? Nagkabatikod ka gulyak Naman. nga. Ang mga hulmigas, kung ting-uwan, dili kayo nimo ikita. O dili kayo ikita, ambot asa sa lumutago, pero kung ting Kailan balay? Pero kung ting init gani, kakita jud ka nga sige na hakot og pagkaon, ila na nimo kay murag na imo bundo nga kanang mga yuta ilang gihakot ya, unsa kay lang itago mga pagkaon sa ilawom. Muna nga Humba. Magtawag lang humba. pagsigil sila gahakot, unsa to? Humba, adobo. Walay dessert. May napagkaon, bam, unta ka doon nga, kining anay, mao ko nun yung kanang magtapok sa gold, kanang mga gold na. Ang anay. Unsa ito Mo po? unay mukot-kot sa Unay. imong haligi. Oh, mukat ka sa ligi. Nga, pero Oo. mao ko nun ay tighakot o gold dust, Ate Pres. Mo ba? Unsa gold dust? Gold dust ba? Dust ba? Oh, Ano mga gidagmay mga gold ba? Gold. Kano tingaling lugar nga na ay gold? Sa ingon gud ba? Oh, Sa Kuya. ambot iluob sa kaning kanang tabi. bundo, di ba usay ang kanang bundo inig imong kuano na may anay. Ah,
Oh, niya na ka nag-go. Ano na ka na mga butan yung mga kahoy nga maghigda, na yung Oo, mga daan nga nga kahoy. anay, Oh. oo. Pero kung wari ka mga lumikas at tipres, kasagaran imo na sila magkitan panahon sa ting init, naago ni gitangag ang ilahang mga kadausan nila nga maglakaw niya. Asa na som, di ba? Daguan ka na som. Oh, pero- Para so, grabe. Oh, pero- Ang batik yung kayo nga kuan at pres kanang hakot pagka maglagod. Kasi hakot. Kanang klase sa hulmigas ng itong nga dili som. Brown. Brown na na siya. pasta sa kita mamaak. Nanas bukid Oh, kan. kanang siya, kanang kasagaran kanang hakotuan as bukid niya. Oh. Kanang kasagaran o kanang ting-uwan mo, igawas anan niyan. Dili, naka, parat lang anan niya, ate pres, kaya dili na siya mamaak sa imong BTS. Asa mamaak? Kato na siya sa imong ari, sa imong tiyan, Oh, sa imong ngita ilong. gyud minindo. At siya mamaak, dili siya mamaak, dili sa ubos. Uy, Kastang sa kita lagi. Balik ta sa hulmigas. Ang mga hulmigas, makita ni mga ate pres, kung ting-init, ilhan na ni mga naghakot nila pagkaon kay kanang ilang balay diha, mubundo o gamay ang yuta. Muna nga, kating init, di yun na sila ikita, kay magkugi man daan na sila. Oh, pero ug mao lagi ni akong gibasa diri kung tapulan ta magsigil nabito ibang gulat ng mga taong tapulan magsigil lang pangayo. Magsigil lang panghingi. Pareha na. Panalitan mo sakay sa dip na ibang kuan mo lawas dong ipo nagbaho. Tinuod bitaw. Oh, Pero may diskutag ka ng mga som. Nagkagwa bitaw kag som ay nang gulyat ba nga kanang gagmay ra dili siya dagko Kanang kung sumudagan nga som. Ay, ikaw kanang kusog buragan. Gagmay nga daot. Gagmay ba? Kanang pino nga daot. Oh, barag na. Kakita ako burag kalita na sila mawa, no? Oh, mawagtang. Mawag tang ra may Oh, bukay naman. Mapakita to daghan kayo. Oh, Ah. diyan sa CR. Oh, gusto kayo naman akan? Hala, dakanan. Pero wala siya na kuilabtilang. Ana ni katong padong sa ubos. Pagka kuan wa. Kusog Wa. na sila Ang managan. imong tiles na di bakante. Oh. Na sila puyo diha. Oh. Na sila Gusto ba puyo. nila managan? Nako daghan kay na ti pres. Dapat daghan ang mga na sa. Pero ang kaning soma natural gulyat, kanang Itong dagko. o kanang soma natural kanang itom dili kanang labi nagraa sa imong bayi daghan kay som, Ah. good luck kuno na. Oh, bitaw? Ilabi na og ana sila mapuyo sa imong sapatos. Oh. Oh, kato bitaw dagang song ni puyo sa amo niya dito mangitlog sa akong sapatos, itaktak ko pa bitaw sa akong sugang kanang kulong agan ba? Oh. Pila ka buwan akong bahay, may katapusan kaos kayo pagkasunog diha sa may sambados. Ay. Oh, apan dinhi sa syudad dili mo kakita gulyat ang mga som nga nagdao good luck. Nga dili gud pahilabtan. Aw, som naman anay. Anay nga nagdaog swerte, ilabi na og mukatkat siya sa imong bahay. Doy, magdag suwerte nga mukut-kut man na sa imong kimong mga kahoy. Di ang kaning anay akong ginimo ate pres, ikita lang na nimo siya og ting-uwan. Ah. Nga muagi diha sa imong nataran o mulabang sa daan pero kung mukatkat ka sa imong bahay, piriti nakaswerte. Anay nga itom, negro silang tanan. Nadi ay Oh, ito. anay nga itom unya medyo tambok siya gamay nag imo ganing may kapan baho jud kay gabok nga kahoy. Mo ba? Kung moagi ganin sa imong bay, swerte sa tanan nakitagsa ka kitag anay nga itom. Nadi. Oh, balik ta. Balik ta. Kani si Kuan, kani si Warlito, usaw niya asawa. Warlito, imong ko nang gianan og tunol dayon labi na umagyaw-yaw. Butangan na nag-som. Sampalunga ko nung nagpanagsa. Butangan nag-som ba? Oh, iya mo ko nang inaro niya. Kana klaro kay isang plastic pa nga. Day 5 mil. Uy, paigo ni. Magkuha day 10 mil. Oh, nakakaon na ka, chong. Galit lang kaluban. Imam ko nang gipaanan. Sa po na niya. Uy, kay nakadungog. iyang kuan. Dili ako yung pag-unsa na maistorya tanan ni malakbit na nato, no? Oh. Naayo usa ka gathering nga istorya si former Duterte, wa ko nang unsa ha. Ningon siya ay, ako na gani mga bisita, mga senador, mga to Malacañang, isda utanon maura. Di ta magpalabig gasto kaon kay dili niya tong kwarta ni mga tao. Ano siya? Balik ta. Luig lang mo asawa dong. Kay intaon og naa mo yung mga anak. Usawa man daghan tingali kag kwarta kay di ba nagtunol sa mga asawa o de 5 mil. Ang ama niya, iyang asawa, bayan sa kwarta. Oh. Kwarta mo iyang i-amaw. Oo, kay pananglitan og dagha kag kwarta dong. Taw di reklamo si mo sawa, imo day tingalon og kwarta. Oh. Ang kwarta. Di maayo gyud. Og sa mga katigwangan ba sa mga probinsya, Goliath, Ate Press, may piskay pirmi atong lawas. Mauna. Oh, balik ta. Balik. Ang sum nga magdag swerte Ate Press, Goliath, pagkatkat sa inyong bahay. Pero tanawa Ate Press og tinguan, tanawa na maagi sa inyong silinganan. Itong mga anay nga sinaw og lawas. Kani O, kani kanang- bam. Pero kanang- mamay. Na, mao siya. Aman. Itong nga anay. Mao Lalo, siya. ina-anay. Ah. Anay na. Oh, anay ni siya. Ano siya, black termites. Mao Black ba? termites. Oh. Isa dala yung kulor. Na white. Puti mo doon, yellowish ng anay nga Oh, bisaya. iburag yellowish. Oh. Kana itong anay, dili sa pahilabtan, kay swerte Kani, ka mao na siya, siya. black termites. Mga at, nila hilabtan. Dili man siya mamaak pod. Dili man Ay. siya mamaak. Lain lang, bawal kayong gabok nga kahoy, kay mo may Dara kapan. ati presay na, mao ni siya. Doy. Oo.
Amo na Dili siya. man siya mamaak. Pero kato nakakita ako gulyat. Ah. Akong gihikap, oy. Namaak wa. Unya. Pink man. Sama ka pinalaki ko naman noon. Dura ko ang pasultihan. Tata RMN